12 ka adlaw kung mag-duha ka semana na human maunlod ang MBCA Amejara apan Malaumon gihapon ng Philippine Coast Guard nga dunay makaplagang buhi gikan sa mga sakay. Matod pa ni Commodore Philip Soria sa CGDC, nagpabiling anaa sa siyam ka mga sakay ang ginapangita diin una ang usa ang na-rescue ug unom ang nakaplagang patayan. Gikumpirma sab sa opisyal nga nagpabiling gipalapdan ang ilang paglunsad sa search and rescue operation sa Mindanao Sea ug sa kadagatan sa Indonesia. Gani gibutyag ni Soria nga gipahibalo sila sa Indonesian Maritime Agency nga adunay nakaplagan nga gituuhang mga kabahin sa naunlod nga motorbangka Amejara. Mato ni Soria nga dili pa makumpirma kung ang duha ka mga patayng lawas ba o mga debris sa naunlod nga motorbangka nga naabot sa katubigan nga sakop sa Indonesia busa padayon ang pakig-alayon sa duha ka nasod. At ang paminawan na tipik sa pamayag ni Commodore Philip Soria sa CGDC. Still high sa atin. Hindi tayo nag-give up kasi we are continually getting breakthroughs on a daily basis. So, ibig sabihin kung makita man natin, they are still in that area. Gibutyag sa opisyal nga giaprubahan sa Indonesia nga mulihok sa kadagatan nga sakop niini ang kagamitan sa Pilipinas. Ilabi na ang aerial flight operation.